Job 42. Unya mitubag si Job sa Ginoo. Nasayod ako nga gamhanan ka kaayo, ug mahimo mo ang tanan nga buot mong buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam, nga unta wala man ako'y kahibalo. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, mga kahibulungang butang nga dili ko gayud matukib. Imo akong giawhag sa pagpamati kanimo ug sa pagtubag sa imong mga pangutana. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban. Apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa naulaw ako sa tanan kong gisulti ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod ug abok. Human sa pagpakigsulti sa Ginoo kang Job, giingnan niya si Eliphaz. Nasuko ako kanimo og sa duha mo kahigala, kay wala kamo magsulti sa tinuod, bahin kanako sama sa akong alagad nga si Job. Busa pagkuha kamo 7 ka turong baka og 7 ka laking karnero, og ihatag kini kang Job og ihalag kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo o pamation ko ang iyang pagampo o dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Gituman ni Eliphaz, ni Bildad o ni Zophar ang gisugo kanila sa Ginoo o gitubag sa Ginoo ang pagampo ni Job. Unya, human makaampo si Job alang sa iyang tulo ka higala, gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job o gidubli pa kini. Unya, ang tanang igsuon ni Job ug mga higala niya kaniadto miduaw kaniya ug mitambong sa iyang kumbira didto sa iyang balay. Gipadayag nila ang ilang pahasubo tungod sa gipahamtang kaniya sa Ginoo. Ang matag usa kanila mihatag kaniyag salapi o singsing nga bulawan. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusan nga adlaw ni Job labaw pa kaysa kaniadto. Na panag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka o 1,000 ka asno. Nakabaton siyag 7 ka anak nga lalaki o 3 ka anak nga babayi. Ginganlan niyag Jemima ang kamagulangan, ang ikaduha Kesiya o ang kamanghuran Keren hapon. Walay babae nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsuong lalaki. Human niini si Job nabuhi pag 140 ka tuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug sa mga apo sa iyang mga apo. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo.